kasabot ko sa feeling ni Jam sakit kay para sa iya gipakita niya kay na sakit lagi para niya. Sa iya natang mga edad sa una, I'm sure mo siguro gyapon natong nasa tong una. Pero para nako ba, ang iyang nabuhat Brad, number one, nakasolve ba sa problem? Na okay ba sila? Nagpahungaw lang siya. Lami lang iyang feeling kay nabulabong na ako sila. Pero at the end of the day, unsa ba nabalik? Si Jennings ba nibalik ba sa imo or na okay ba ka or tanan ba gyud ni tungod sa mong gibuhat tanan tao ni pabor sa imo ana ba pagwasak nila unsa man kakaron sa mong feeling nimo karon nang lipay ba kay ka nga nabulabog na sila feeling ko mo ragluik kay sabi ta di ra ba siya pangit bay True. si Guwapo ba Jam siya? Guwapa si siya. Jam bay dili siya pangit Wala gyud ko kaklaro niya pero Guwapa siya. wow ni mo gitotok lugar Yes. wala pero gyud kinukuan. pero Herb ibutang na to dili gyud siya super duper guwapa but I'm sure she's one of those beautiful faces nga dagat kay po'y lalaki nga pwede makagusto sa iya. True. So, para na ko, kung nag-consider, sige, kung dito ka Maris, mo na lang si Maris. I'm pretty, I'm beautiful, buutan ko, okay ko nga babae, I'm a successful woman. Swerte dapat ang akong partner. Yeah, we're recording 5, 4, 3, 2, 1. Welcome back to the podcast. Welcome sa Bitok-Bitok Podcast. Daghang salamat sa mga bago na mo nga mga listeners kay matagig na ako sige na ko gina-promote ang akong podcast. Kauban nato karon si Sam Paina sa Wadika. Master Poppy nga bago lang nag-birthday sa atong pag-record karon birthday na yesterday. Yes, nana ko sa mga 51st birthday. And of course, si daga na get fake news kay Juanito. election na. Hello. We are here in 8 Espresso Cafe. Kay naman sa 8th Street. Yes. So 8 Espresso Cafe. So nasa sa 8th Street 21st something. Yeah. Itong mga karaan nga mga kuan sa Nazareth. Linya siya sa daan nga Panidolce sa una. Yeah, tama. Nadiya nga dalan. It's a very nice place. Na sila'y under the tree. Ganahan ko sa Medyo exclusive. Sa vibe. Medyo exclusive. Medyo siyempre, ang problema kaya po nato is mga sakyanan, parkingan, pero medyo limited lang. Pero in fairness, gwapo pang estudyante. Then, in fairness to their pricing, barato ra. Lagi barato ra. Tag 100 ra ka pin, almost 200, ana ba? Mga middle class Oh my God, it's so cheap. I ordered, of course, Americano. Tiniguang na gini nga ako, Primitive Bird. Americano. Sa'yo mag-order nga drinks? Golden Hour. Golden Hour. Golden It's Hour. lychee. Lychee. Kauban sa lychee. Gabi ka light Sa'yo mo, Mr. Pop? matcha para mamatcha. Ang matcha mo na siyang asawa ni Macho. Imo man nito. Sa'yo mo. Okay, kuan apple green. Tama ba? Evergreen. Evergreen din. Evergreen. Green apple. Green again. apple. So, say taste ka lang medyo sweet ba? Juice? Yes. Juice. Juice. Pero sa pagkakuan kay Mark, di ba aslom ang green Green apple? apple. Di ba? Ano wala mo ka nag-coffee nga coffee boy man kay ka. Wala na, di sa ako mag-coffee karon kay. Dagan na kay coffee ka lagi. Tapos, in fairness, bilang nacho, pila ra basta, wala ka butog 200? Wala pa. Wala, barato ra. Barato. Tapos, kanilahang burag kaning sanitaw kani. Barato gyapon. Barkada. Sa to snack. So, manigan, nakaginansya pa ba mo? In fairness, Oo. 8 Espresso Cafe. Very sa- Basi na sila kuan, basi na sila kanang factory sa kuan. Baka basi wala silang nagrinta sa yuta. Or basic ilahan na ng Pwede. building. Pwede mo na yung hana. Wala mo na magmata. Ilang nachos is 180 Makasum lang. gyud eh. Then, kanang signature snack platter nila is 200. Oh. O na siya yung lumpia. Wait lang. Na siya, isa na siya. Balabol. ASMR. Ay. Tanawin lang ko na. Ay. Lumpia. Lumpia na, sarap. Gibe? Grabe. Tanam. Oo. Lami? Mm. Lami? Okay. Lahi og ko. Di ka mo to. Di ka mo to nalala. Ano, Ito ha. fries? Magkamay lagi. Nacho. Unya, tirahan ko na. Sumoto, Maris Racal gyapon na tong topic. Move on na tayo, grabe. Ay, mag-move on na ba ta? Correct. Kuan lang tanga lang, medyo part 2 lang. Na-convince ba mo sa pag-sorry ni Kuan Maris Di na Racal? ta magsuryag Maris Lacal mga Anthony Jennings Andun dyan. Nabalik gyapon nga sad-an gyapon ta mga lalaki. na ako'y mga naibawaan nga ngano daw ingato ang iyang giingon nga wala siya nakabalo.
Yeah. Mao ba? Nagkaklaro ka ayos tanan nga naa sa mga text screenshots. Naningon nga mag-delete tayo. Oo, Mag-delete nga. tayo na. Next time, hindi na tayo magdi-delete. Tinuod to? Correct. Correct naman to nagabot. Oo, Gets ana mo, siya. nalagit siyang gets mo. Yan, nagaling siya. Medyo bugukon ba? So, siya naka-gets. Bala gyapon kayo. True. Nakabalo mo ito nga ano siya, illiterate siya. Di ba? Dili, wala siya saktong eskwela, Wa di siya ba? sa ating eskwela, magwa siya. Ito lagi. Si Jennings. Mo? Oo. Yeah. Mao? So, gwapo lang gid lugar. Oh, pero murag pag artista dayon niya, magdito na dayon siya Nag-learn na. Yeah. Pero like I said, akin akong pangutana na kuan ba mo, na-convince ba mo sa iyang pag-sorry? No. Na-convince mo Lain na ko sa- diri. sa- No. Maris nag-sorry. No. Okay ka, wala. Kang Ikaw, Jennings, Erp, na-convince ka. kang Jennings, siyang pag-sorry na kuan ka. Sumutuyahan ko man. 20 seconds, less talk, less mistake. Helom dira. Paghilom. Wala gyapon. Paselo No. Hindi mo na sorry, ano kayo, no choice na ba? Oh, ano Magkano ba? lang Paselo man. ako sa inyong duha ka kuan. Kaya naman siya upcoming akuan project o sa lugar. Hindi, sayang din ba tayo ba Pamunalan to? ako Padayon sila. ba to? Padayon Wala ba? yung Padayon. kinanaman. Kaya The naman way I nag-record. see it, siyempre, dako kayo makalas nga mga millions sa ilang nahimo. Nga Correct. lugar na hitabo. Wala man sila naghimo ato, but kanang nahitabo nga pag-reveal. And I'm sure, I'm concerned yapon kang Jam nga murag po di makasuhan gyud. Di ba na siya sa kwan Davao? Jam Ligyan Bantigil. bugas. Ligyan bugas. I-topic po na to na sa Jam Bantigil. Kaya nasa yung mga post karon nga murag puro tired, I'm tired, hi Jam. Anyway. So, Brad, kanilang para mo move on tani nga topic nila. Nala ko isa ka Brad. Kung sa naitabo ba? How I wish or usaon ako pag-mold ang akong duha ka daughter nga dili mahimong Jam Villanueva. Pasabot. Ani ako naitabo mga order mo. Kasabot ko sa feeling ni Jam sakit kay para sa iya gipakita niya kay na sakit lagi para niya. Sa iya natang mga edad sa una, I'm sure mo siguro gyapon na nasa tong una. Pero parang nako ba? Ang iyang nabuhat, Brad, number one, nakasolve ba sa problem? Na okay ba sila? Nagpahungaw lang siya. Lami lang iyang feeling kay nabulabong na ako sila. Pero at the end of the day, ano ba, nabalik? Si Jennings ba, nibalik ba sa imo ha? Or na okay ba ka? Or tanan ba yun ni tungkol siya mong gibuhat, tanan tao ni pabor sa imo ha? Ano ba? Pagwasak nila, unsa man kakaroon, unsa man feeling ni mo karon nang lipay ba kay ka nga nabulabog na sila? Or ang akong gusto nga punto bay, dapat bay ang akong duha ka daughter bay, pag makabalo sila nga nay red flag sa ilang partner or borang nagbinuang sila, dapat mayon sila nga, ay excuse me, nagbinuang ka sa kuha? My God, imo nang loss, hawa sa akong life. Dapat ingana ilang feeling bay, because they know their value. Muna kung gusto i-mold sa akong anak ba nga, Ella, Nicole, know your value. Nagbinuang laki, oh my God. One of these days, sala gini mo na kay mo kung gibinuangan ko nimo. Ana ba dapat ingana din do makita niyang future ba nga look at me now nga imong gibinuangan. Ingana ba kay sorry ba I know na ni dapi kay Jam kay may lang to kay gibulag pero feel na ko mo ragluik kay sabay ta di ra ba siya pangit bay. True. Si Guwapo ba siya? Oo, Guwapo guwapa Si siya. Jam bay dili siya pangit. Wala gyud ko kaklaro niya, pero Guwapa siya. Wow, ano mo gitotok lugar? Yes. wala. Pero kay ba, kinukuha niya. pero Herb, ibutang na to dili gyud siya super duper gwapa but I'm sure she's one of those beautiful faces nga dagat po'y lalaki nga pwede makagusto sa iya. True. So, para nako kung nagkonsider sige, kung dito ka Maris, mo na lang si Maris. I'm pretty, I'm beautiful, buutan ko, okay ko nga babae, I'm a successful woman. Swerte dapat ang akong partner. Ingana kung gusto nga Ma-apply ba na siya? i-portray sa Ma-apply ba na siya sa lalaki? What if lalaki mo na kuha na? By to be honest, the more na mas for example, kung ako lalaki, I'm a successful guy and okay ko, gwapo akong kitaan. Gihatan ako tanan sa imo tapos si girl pag yun ang nagbinuang sa ako. Mayroon gyud ko nga, excuse me. Hello, pwede gyud ko makakitag laing kuan. Mas younger, mas beautiful. Ta ikaw pa nay gana nga dapat ing ana ang feeling nako bay. Dili kay mo luy kay ayaw ko biya luy kayo. Magkadaon makuha ng self-worth. Kana
Kana Self-worth. may nang nakawan kay maka una sa tanay mga word. The self-worth by self-worth. Tama na. Mo gina ako, mura gina nasa kong kwan lately Gwapa. na. Gwapa din eh. Diba? Kita- Guwapa, diba? Why she's pretty ba? I mean, do not waste your maybe siguro ano sa iyang edad, sir may edad niya. Maybe sometimes mga babae ba si muy una naka-virgin si Kuan. Di ba may ngana nga kan pag muy una maka-virgin muy Grabe ang attachment. Grabe ang attachment or grabe ayo-ayo siya. No? Sometimes binag siya na ginang world. Ano, so maybe mo nang grabe ang hilang mo dili gini mao. Pero sa may kung imo hono na kamo nga mo na nagtanaw. Number one, dili gyud biya sila minyo. True. Uyab pa Lagi, biya uyab pa gyud man, eh. no? Uyab pa biya ni. So Di, big ka siyang issue kay Kuan man good artista ba. artista mo gud siya. Pero my God, natay kauban sa opisina. Wala to ang uyab. Excuse me, Mark. Ay, Ayaw i-mention si Mark. JM. Sorry. Kung naminaw mo, my gosh, you know, ka mga babae nagtuo nga nasa sa Marines, you know. Yun na to yung sold. Bay, mura na ako, bay. Ako na ako'y daughter. Unsaon na ako na, ako pa na ikon nga, unsaon na ako nga, makuha ninyo inyong worth. It's not just like, dapat sexy yun mo, anak. Sure. Wala may perfect, bay. True. Dagan kita ilang mga gwapang gipambiyaan gyapon sa mga lalaki. But ako as a whole ba? You're a great person, buutan ka nga person. Di ka maldita, bright ka. Asa mo or na dapat career. makita? Ikaw na ba sa first pa lang makuan? Ang imo Debra is unsaon nimo nga the way siya mag-think or makita niya ang value sa iyang kaugalingon. Mo siguro ni si Sam dili kay siya pataranta sa mga lalaki. Yes, because I know my worth. Excuse me. Siguro nga nang unahon ni Sam nga di porke basta bayot, basta lalaki. lugar dayon. Diretso na lugar dayon, bika na lugar dayon, tuwad na lugar dayon tadayon, ana. Dili porke nga kuan. Kabalo siya. Kay kabalo si Sam nga, my God, kuan ko kanang virgin. Correct. Very Huot pa virgin. ni. Correct. Hinlo ni, flawless. Correct. Hi! Smart ko, mga after sex conversation, daghang ko'y topic, pwede mi mag-story mga cosine, sine, o mga table of elements. Bright ko diri. Mga kalagay mga smoke after sex. Di ko pa-relate sa inyong mga kwan lang. Wow. Wow. Kana lang gid, Brad. Si Juan, tana, magkababae. Tana yung next baby, babae po. Soon. Pon bay. Mana kong ginakuan Lalaki. Pero at least may makakongya po na sa lalaki, bay. Kay Miss Kibia, di ba, kabalo naman mo. Kung wala Pero, mo nakabalo sa podcast na ako, di ba nga, akong son ba ya, first nakatisting og kuan pagka broken hearted. Heartbreak. Ka-remember yun si Ella sa akong gisulti. My God, anong tarantamang ka? You are an Isparsia. Ano ba? Correct. Nagid ba? Correct. Magaling ako gipangutan na. So, usap lang ako kung Isparsia. Wala. Wala lang to. Para lang. Paano lang to si Imo? Wala lang kasi. Wala nga daw. Pero ano lang ba? Para pa medyo paduso lang ba nga? So, taong ka? So, dagat pa kayo, babae. Ano nga naman ka? Danny, please, ayaw saldi mo mga friends. About ako. Morgan yung morning ka, dili ka masawad sa mga friends. Storya, pero sa podcast pwede. Karon lagi ba mag-story mi ba? Remember, magkatawa na lang siya ron. Rayber. Okay, ako na chismis na niya to. So, na po sila, Bert. Galit na po sila balik. Oh, kato siya? Oh, yeah. OMG. The ex. Day. So, Gwapo man. Gwapo. Of course. Siyempre, nakuha lugar na nausap na po ba si, di ba, nag-age na po ba sila a year after. So, medyo okay na yung mga conversation. So, na sila yung mga date-date, lakaw-lakaw. So, sa mga Raver, tapos, nidako ang grades ni Raver karon. Uy, lovely. Nagdag ko yung Bogang grado ba? effect. Uy, Yes. okay lagi na. Mura ni okay mong grado. Mura na-inspire na sa Di, ka. na okay ang grado kay wala pa man tong babae. Bantay karon obserbahin. Gidaot nga. Ako rin nga, mura na-inspire ka karon ha.
Ako rin siya nun, River, basin niya mabot sa tasa ka. Daddy, can you stop telling your friends? Kanta siya. Ni katawa siya. Katawa siya. Nana ko yung pang speech imong phone sa imong kasal, River. Di na ginamawala sa ko. Magyunggi ko na, River. Remember the time you were broken-hearted. Daddy. I don't know. Pwede lang ko. Siguro tanong gyud papa siguro gwapuhan silang anak ba? Uy. Ba? Ha? Oo. Bay, pero matay bay gwapo akong anak bay, nay kandiis bay. Magwapuan ka ba? Alden Richards. No, nay kandiis akong anak, my God, Alden Richards. Pero they're dating now, that I'm happy na nako ang ilang grado. So, atangan na ninyo diri sa podcast po doon sa Update. lang ni. kay magkalis naman sila. Medyo duldo naman sila. Bay, paspas kayong panahon bay. True. So, moto. So, di na, muna to akong kuan issue dance ka Maris Racal. Muna to akong lesson. You guys have lessons on katong ano? Yeah. Kato nga sitwasyon. Ikaw, Sam, Di sa gid imong magpadala lesson. sa emotion. Di gid magpadala sa emotion. Kana gid. Though ano man ha, kanang lagi. Kasi mo gisultihan na si Jam? Ma-justify. Si Jam o si Maris? Silang tanan. Silang tanan. Di bro, si Jam man gid ang Di ba? So nakakuan. kung Maris, unsay emotion, unsay pasabot? Emotion, sa iyang emotion. Nga. Kiat nga emotion. Oy, grabe sa kay ka, oy. Di magpadala. Yeah. Kay katrabaho Yeah, mo, panday. oo. Then, sige, butang na to nga, nag-ingat to siya kay tungod bago Lonely. silang bulag ni Rico. Oh. Emotion gapon. Dili diba? tungod I think bitaw nang ano na sa love team magud sila sa katong Oo. tong kang kuan ba Don Bell bitaw. Oh, Don Bell. Ato sa Don, ato di nahimo kong fan nila, to be honest. Sa Don Bell. Mas gikilig ko nila kay katong kang kuan. Kan Donnie. Yung dako kay nang kuan ba masin ba masin normal nga tao mas ikuan gani mo sa ka lugar or opisina na mga katrabaho de imo gani siyang ikuan gani Sungog-sungog. sungog nimo sa katao ang duha ka tao di ba maka-spark na makata nang spark Madevelop, magaling ka ng di ay. nagdungan lang kape. O siya na nagnapay gi actions. lagi Nakilig-kilig mo, higda mo na pa yung mga... kana gani sa high school sa high school di ba normal man ang mga play ay daw nagikimat partner na nga isa lugar ikaw ang prinsipe din na siya di ba maka-create ko logo kuan gid ba ganahan gid ko niya di ba maka-create na siya ganang something kuan ba Work based na sa Correct, new correct. experience. Excuse me. Tinood na. Munang I think munang isa sa dahilan nga nung kay dili ba na sila kanang partner sa una. So katura man nga sa Lida. Series, di ba? Tama. Kini-click lang sila kahit partner natin sila din. Naka-create din sila movie. True. Tapos ni Patok ilang supposed to be experiment na to. In fairness, ni Patok man ang ilahang murag kilig-kilig nga social. Tapos Pobre oh. si Kuan Pobre, murag bugoy-bugoy. Naras sa tani. Istoryahe ko ninyo. Murag imong imagine nga taga Xavier, isa nang uyab taga Mogs, mga yana ba? O nga na ang murag ang peg-peg taraw ato, di ba? Problema nimo sa taga mo. Wala Lagi. man. Ang Lagi. public man. Okay, cut to edit. Tulo ra ba mi? Anyway, pakidili daw sa atong video na kung nag-play pa ba? E base unyag sige tag istorya ni tapos ang ending na palong pasensya na kay wala man gud mikuan, kami camera pod. Camera po ipag nag-record pa naman. Oo, nag-record. Naman tayo when we goes. Ambot ang ni po ng driver, nga naran po siya sa gawas, ipakaon siya diri. Okay. Anyway. So move on na tana. Kamo okay na mo? Okay na kayo. Okay na mo atong kuan. Okay. Kanina lang atong istoryahan bay. Wala ba di ba mo tong topic de? Dito mo itong topic. Nalang ko yung kuan Brad. Kanang Sa istoryan. katong next ano kaning red flag. Sa dating period pa lang unsay mga red flags. Kana bang diya pa lang mo sa kanang kuan ba kanang pagkita pa lang ninyo ana unsay mga red flags nga pwede niyo makita. Di kasabot sa akong joke. Number 1 na. Asa pambright siya mong pasabot nimo or pambright imong joke? Kasabot man, mungisi. Oo. Di ka balos. Di makakuan di Dapat mo. Sorry mo kailangan din nga pag mo yung kag knock mo busag knock mo ana po sa Dili yun naman. Wala dungan. Wala sunod dayan. Ako rin nagsistorya. Puntaan eh. ano imong gusto kanang murag Gusto. at least kanang mo tuloy-tuloy ang conversation. Red flag ng kanang ako na tanan. Ikaw istorya grabe lagi na. Ako ba gibali ako ang ganahan ko nga Ikaw rin sa mamino. magtorya.
Siyempre, mo gani atong ganahan nga naabot mas Di, storya ang bae. ako di ba kay ko gusto lagi apon mas king kwan. Di, okay gani. Pero sa ako, mo gyapon kailangan nato nga mo storya sa kina siya own thinking. Kay samot na giniha kung dili mo istorya. O nagtinan-away ra sila. Correct. Unsa man ta manguli Nabay man ta ba? nga sa una. Nga mga Wala ba grabe ka ilumon storya. mundo, ah. Storyador kasi miliki. Yeah, get na. Muna first actually red flags ako first kay kanang alingasa ba. Aling nga siya. Pero Sige, kadugay- define alingasa. Unsa man Kailan- Sige, alingasa? sige. check nang grabe maka-check ka nang basta sa saba daw red flag na sa kuha. Pero katong kami na ni Emily bay wag na kuan ko ba na Appreciate. oh ano bitaw okay di gyapon ni nani yo. In konen nahimo siyang green flag dali para sa ko sada gid ni. Kaya akong personality ba kahilumon ba ako. Ah, Pero timan niya, bisag siya ang sabahan si Emily. Oo. Siya ang nasa podcast. Invite mo to phone. Na makadali kahilumon ba ko. Kaya gani machika to ba? Tama ba? Kanang tungod kay burag ang opposite sa ato ano, mo'y dapat no kay kung akong kaistorya pod kay kanang mo'y mahimong clown of the group ana ba may sa alingasa bling tawanan. ikaw. Burag doon na takabokan. Mapalakan na ka. Palakan na tani singot na tani. Which is tama gina kay silingling sa una gyud hilumon magina siya sa grupo. Katawa lang siya. Nakaihi na day siya ba? Mo nag-anso lagi ron ano. Tama. Sa kana ikaw red flag ba nang nanghanggat sa imo pero atlak mo to nga. Dili. Depende siguro kung giunsa niya pag ingon sa kuag unsaon ko niya pag ingon nga na bitaw. Magunsa. Kanang magtunga mi sa gasto siguro. Oh, ana bagay siya. Di- Ato ta sa Espresso Cafe. Ana kay nakita na sa podcast. Oo. Hanggat si Kuan. Abot ay diri kay Kuan day kanang di day ang lalaki mo nahanggat siya mo nagbayad Bayad. kay pag nakitunga sa iya. Pag ana sa bill 500 ay tag 250 pa. Red flag na siya mo. Siguro, okay. Siya mag-initiate mo guluglaag, wag good. So, murag automatic namang good. Basta ana, kayo dahil, lang ang gatuglaag. Dili ka pwede mong utanan na nga. Sa man ka nang imo libre o wala. Pwede Pero ka na. actually, nga na ko. Sure ka, mang libre ka, nga na ko. Ako Ana sa ba? sigad doon, oo. Sa man ni Wahid, gasto. wahid ali pakwasan ni Swile. Sa man ni beef Like- ni beef pork. Wala ko kabalo. Di na siya makakalma sa washer. Wala siya. Tama na siya. Okay. Pero para sa mo red flag na. Oo. Red flag po sa kwa ka na dugay mo reply. Kanang mo PM ka? Oo. Magkakabalugod. Dugay mo reply. Inga na ba? Kanang Unsay- siya na namong gichikahan. Wala siya. Unsay dugay nga dugay para sa mo. Dugay, good. Like dugay. Ugma mo na mo reply. Inga na. Grabe Di ka ang mga nakaroon 10 minutes lang. 10 minutes nga. 10 minutes lang Okay ako. ra. Okay ra. Kay imbalsamador siya na pa siya kay imbalsamar. Sa mukha. Sorry kayo ha kay nga kuan Sa manggod ba. mukha. Ang kuko ba nawala. Konsehal siya, napa siya gi-interpolate, napa siya gi-interpolate. Makasabot mong good ko pero usually biya kay kanang mag ano ra bigid mo mag-chika ba sa phone kay gabiin na. Oh, sa lugar ka. Oh, lugar makay ka. Nag-hearing. Nag-gearing. Gabi, nag-gearing. Kabalo mo kung ano ra kasi yung balay, ngano man lugar. Nakatulog. Pagkaugma na nag-reply. O kana makasabot ko. Oh. Pero kung nagsagunson na po, everyday na lang yun na. Yes, Monday everyday ka na mo lang kuan, yun nga, padugay mo red reply flag. tama no. Oo. Kanang mag-date brad nga magsigtanaw sa cellphone. Red flag. Oo, sa man. Depende kung businessman siya. Or nakatay na ba kag bisag date lang or uban-uban nga kanang di na padulong, pa lang kanang uyab, pero siyempre burag ano na, pero nasa'y karelasyon. Tapos isag busy siya sigtanaw sa cellphone. Nakatisting na kay nga na nga. Nga burag ka na ba? Burag mag-busy man ka na. Pusa ibutan na to nga burag napa mo lang sa left. Di pa lang uyab or burag di na pa lamang ginay murag bisag na Yes. uban-uban mo pero kanang siya burag si ana sa cellphone. Correct. Di, may bawaan mo na siguro nimo kung kayo na hinala ng kwan. Oo. Pero kung normal lang nga tanawan mo, kwan. Search lang sa Facebook or kwan. Ana. Okay naman. Depende sa iyang background lagi kay basin kuan niya kung mangutana ka na din something nga ay wala na kanang ana bitaw dayon is rug up dayon tanan niya mga Kanang pa na pa ba? Siya tag story ana. Siya mo Oo. Ay, tama ka na. Bay, nana, bay, hate ka na ako na, bay. Di ba? Pero actually, dili lang siya sa kanang, Di ba? kanang, dili na kanang, kung sa partner or mauyab nimo. Oo. Sa tanan. sa tanan. Naku, yung mga friends, ana nga, kamulong istorya ba? Chika na. Kastorya- Ako, chika dili na ba ko istoryador. Para lang sana ko mo istorya. Once mo istorya ko, di ka tubagon no. Bay, hate ka na ako na, bay. Promise. Pinaka-hate ka na ako na. mo lagi pa ana. Ha? Di, okay na. Okay na, ana nga. Oo, ana. Katugid kayo, wala, bay, man.
di ka bali-balihon ba? Munang usay din kay di ko musturya sa grupo. Di ko musturya hantud sa hantud. Bala na mo kamure chika din ako ganang musturya. So red flag yan, ano, kung mag-date pa lang mo, ingana nga type of person, no? Red flag yun. Baka Rasa ka. Barang feeling ako, barang nahigitagawa na ni or Yeah. Sabon ako kay nahinala like para nang itaklob ang ibali ang kuan. Or ka nang namo diri, nay manawag, layo isa mo tubag dito, layo. Dito sa Nao magawas. Mugawas diri kay hello. Talabi na ko ang babae kay make up pa, kana bang make up pa? Uy. Hello, ano pala? Ano na po bike na pala. Tapos pag ano po na morning na diyan lang nga dito po layo kay. Speakers black mo tubag. Pwede mo ka diri nga mo tubag sa abay. Alam na Wala dis. ka kabalo na nanawag si konsihal na yung problema sa office. Ay, O, sis. Wow. Basin man gud saba kay ang area ba? Ere! Sa mobile. Kayo pwede Debot mo lagi tuloy. ninyo. Ambot Naman lang. gud nang Gana siya dito. Oh. Aysa, masuko man siya, masuko. Oh, kani, pani cafe na to, nada sa tubangan. Di ba pwede mag-park? Pero dito gid mohunong ang sakyanan sa unahan. Dito rin sa musakay. Dito lang sa atubangan. Nanay ko an sugar daddy. Dili oy, dito man gud ang hununganan. Sure gyud napaila. ana, kabalo ko ana sugar daddy gino. Asa to sa padulong ba yun? Tapos pag diha dito gyud siya. Di gyud diha sa tunong. Alam na Red flag, dis. red flag. Basin ni RTA or bawal mo kuan hunong. Agad. Let's be fair lang, guys. Ay sos. Kana maglakaw sa mall. Ah. Tamar dili level kana Correct. Kana mag-una-una. Lechika. Lechikid ka. Kana orang medyo mag ano Sinasabi ko talaga sa iyo. Tamar paspas kay mo lakaw ba? Correct. Tayo ra sa suite kung nag-check-in. Correct. Ala! Nakadumduman. Char lang. Bro, kanina sir, Bert, guilty ko ana sa kuan, sa karong minyo na. Yan, mag-una-una kaglakaw? Katong sa uyab pa kay, kuan pa ka Oo. Dungan. Di ka ako magunan ako sa ako. Lahat naman na abroad sa kanang minyo na kay lahat naman ang Di level. Ang ato man diri is ang early nga mga Correct. sinyalis ba Ah, nga. okay. Fine. Uy, kay I'm sure kung si Maris o si Jenny sa glakaw, ingana sa siguro paspas kayo. Paspas kay lakaw. Di kay sweet ana. Pero pag dito na sa kwan, Correct. Ay, mi. That was so hot. That was so hot. Did you miss my body? I miss your body. Oh, mo na yung mga red flag. Ako red flag na ko kuan. Baklay ba? Kanang silosa kana. Dili ba na sweet brad nung magsilos-silos brad? Para sa kodili gyapon. Di siya sweet. Depende Samot man. na bago pa mo, ika na napa mo sa getting Okay to man. know stage. Okay man ang magselos. Pero makabalong gug ka nga kading nga selos kayo wala din siya sa lugar. True. So, selos nga OA. Yes. O, sige, sa may OA nga selos. Para na, Example. nakashare na ko ano sa podcast katong remember mo atong friend na ko yung classmate nga gitaksan siya ka nag-selfie, nag-growfie me tapos gitaksan siya ang uyab nga. Siya mo yung tapat ay pagtabalin og bangko ano ba. Ngigdan ko niya. Mutong sukok ay ko kana OA kay siya bay ano mga serious mga wala mga lugar. Kanang pinaka wala sa lugar nga serious mo nang pinaka-hit nako. Nakakita po ko na namin friends sa una. Barkada sila sa among kwan. So nagsakay mi. Gipahunong bay. Kadyo lang i-stop sa ang kuan sakyanan na. Guys, isa mong tingog. Oh. Hello, tama, di ba madunggan gini mo nga. Wag ito gi loudspeaker tapos magkita mo nagaling ko sa boarding house. Nagkuan naman ko ano ba. So nakita na ko ba nga tungod sa sobraan ka selos bay ka OA bay. Ang tendency True. mamakak na Mamakak lang na gyud. lang. Tinod True. mga Namakak na lang gyud. Kapila na nahitabo bay. Ops, wait lang. Ah. Posible man nga bakakon gud siya. Mo sila san kay siya. Very Ay, good. mga Kaya. kanya pa na mga kanya pa. Nagabay nga na pero yeah, sakto ka nagya mo kay puntuan nga moabot gyud sa punto mo bitaw nang sa parents og sa anak lang daan pag grabe ka stricto ang parent di Makak gyud. makapamakak gyud ang anak so nakay puntuan na. Sakto. Pero mo tagipod ni. Posible sa nagrabe ka seloso lagi. Tama mo na mahimong red flag. Kay binuhatan niya. Isabot ka na magselos. Yan ba, barkada? Silusan ng barkada. Ano? OA ka na ba? Red Mo flag lagi na kay ba? sa hibad tungkol kay binuhatan na brad. Natin nakaila. Munong siloso kay sa siyang asawa. Kaya yung kauban sa opisina, nangabit kauban. Muy gabuhaton. So gigamit nila ang team building sa opisina.
Kita niya. Karon na niyang asawa, siyang opisina, napo daw team building. Napo siya nakita. So siya karon advance sa mag-isip. Pasig pareha ni sa akong office mate. Tapos, mo po na gabuhato nila. Diya nang gubot. Tama. Na pwede man po yun nga siloso kayo siya kay binuhatan man niya. Ngayon nga nang galing. Kay Pwede po. Juan po, Kahit siya, maunan siya mismo, advance siya mag-isip. Yes. Kabalo naman siya nga, Oo. gabuhato na. Pero in fairness, kato yung mong ingon nga example, nagyo ingato na ka-experience gyud ko ana nga mao di ang ingana kaayo siya. Yeah. It's because ang iyang environment nagpakita nga ang lalaki dili kaayo masaligan. Yeah. So dili Tama ba kay siya mosalig sa kay halos tanan niyang kun wala man siya nakitaan nga loyal. Correct, Which is correct. wrong. Mo po Tama. Which generalize is po niya. wrong. No. Pero, kabalo ka, kapoy kayo ang relationship yun ba kung ang unang wala kay trust ba? True. Kana. Kapoy kayo, like for example, if nagsorry na ko tanan, kung imot akong gipasaylo, dili man kaya pa mapareha sa unang 100% mabalik. True. Pero, dapat imo gindawaton kay kung nipasaylo lang ka, but still, nagyapon to nga kon nga pabalik-balik. Wala na inada ba? May pamuatol lang ka sa lain nga bagto nga relationship kung di gyapon mabalik kung mura gyapon ba ibalik-balik. Do na kay rules kay kung for example sa una burag tungod kay lax na kay ka dili ka balag bisag asa sa di na kay ka mo check. So this time lugar tungod kay nasa sala pwede niya nga sige buhaton nato ni nga kuan. Next time mag-selfie na ka kasi kauban or something na lugar mga dugang na mga rules or something. Pero after those na mga rules na imong gibuhat and still, bro, di gyapon matanggal bitaw sa imo, ha? Namo yung gyapon ka nga, shit, nagyapon lagi ni bay. Lagi pero kuan mo guna to balance lang no. Ako lang tan-awon ang side dito sa tao nga murag nag-struggle nga nagselos pagyapon siya bisag wala na anang mga rules na anang mga kuan pero kaselos pagyapon siya. Sometimes man dili na nila control kung na-trauma gid sila. Oh, yeah, pwede. Kung naagid sa ilang deep inside nga murag nag-struggle siya pero sa kung saan niya paningkamot ba maingon din siya nga sala maninimo ana man dayon because nag-try siya and dili niya ma-deny siya himself nga nag-try na siya pero napagyapon ang feeling Yeah. nga makulbaan gyapon siya hawa ka makulbaan gyapon siya na kaila kauban murag di niya makuan sa feeling ba di lang unsaon na nimo. So, ang may tabo, na din duha ka klase nga unsaon nimo pag cope up anang sala nimo ba? Labi na kung ikaw ang nakasala. Ang example mo ako ginanggi ko sa akong self nga sample ba nga. Kasala You know, siya. ang pinakadako na ko nga sala mang cute kay naka you know, nakoy anak. Ulitaw pa ko aniha, dili pa ko minyo aniha. So ulitaw pa ko. So nagyud ko di ba na anakan, burusan, di ba? So dako kay na major kay na nga sala gyud, di ba? But pili gyud gyapon ako kung wife silingling kay nakita O mo gipili ginako gyapon ka niya. o gipili gyapon ko niya. Kay akong nakita is bright akong future sa iya ha. Nakita po na ako nga si Lingling was there na dili pa ko Bernie bitok-bitok. Ano ba? So ako gitong Borgi kon gyud ako tanan nga giway gyud ako tanan nga. Sorry, diri gyud ko kang Lingling. Now, kabalo man ko nga major to siya nga sala ba. Tanapat to yung mga uban pa nga mga ginagmay pa nga sala ingana. So dora ang pwede nimong buhaton, it's either mo yung ka nga kung dawaton ko nimo sa man ning ani ra man gyud ko mo magyud ni akong trabaho dawaton ko nimo pwede anaon nako to. Tapos si Lingling na lang mo surrender nga di na ko kaya gyud na. Or ako na mismo nag-decide nga undangon na ako ni. So nipahulay ko sa sadsad. Nipahulay ko sa kanang mga events nga naay mga ingani mga daghan mga girls, mga chuba-chuba. Correct. So nagdistansya gyud ko and ikatulong akong gibuhat everywhere I go. Gi-involve na rin ako si Lingling. Because I want her to stay ba. To feel assured po. Kabalo ko ba nga Nakita pa niya. kabalo gyud ko nga tinuod yun ang kasabihan nga ang pagsalig murag botilya kung mabuak. Mabalik man pero na nagi-crack. Sure. So nakabalo na ko ana. So bulang gito akong gibuhat nga at least kanina lang akong buhaton nga ako lang gidi no sige Na naman nakaperminti ako ng gihatag sa imo pero siyempre nagyud gyapon ng among mga away lately gyapon na kanabang mas may lain nimo nga ako namang gikuan tanan akong sweldo na natanan akong gihatag sa imong tanan ana ba pero siyempre ang di itlog. gyapon wala pa gyud gyapon ng bikil gyapon ba so nagyapon dili ba? malikayan pero mo lagi na mo decide lang ka nga mo nang sometimes
akong ipakita sa iya nga na mauban ako mga friends nga tanawa yang husband. So mag-compare din niya bay. Amo ba? Sa din na ang iyang husband no dili niya ginarimit iyang sweldo. Kana may naman may couple nga kailang nga. Basta kay mohatag lang siya sa bayron nun sa balay. Wala tay panguntanay kung pila kong kwarta. Your money, imo. Muamudo lang ko kung pila bayron nun sa balay. Sakyan ana lang pero wala sila. So ako sa ipakita siya. Iyo kabalo ka tananawang kwarta nasa mo. So siya makita na po niya. Tanapod may mga kailang nga couple nga ang treatment sa bana sa asawa may murag yun og yaya. Kanag yung as in tanan koan bisag kapila away-awayon murag anaon siya o sa insulton siya sa in front. Ako sa pakita siya nga dili ko ingana sa mo. Muna akong kuan ingana lang yun ako pero mo lagi di gyapon perfect. Nagyapon yung mga sapot moments lang yun gyapon. Kanang niabot na lang pod gyapon sa punto nga bisag gagmay na lang Hindi yun malikaya ng away ba? Na nagi mga days ba? Nga bisag ang pagpoint lang, diha ta. Asa nga diha? Diha. Kita ka sa kong kamot, asa nagtulod, diha ba? Wako kita kilay ko. Diha na, away na. Ingatan na lang ba nga mga ginagmay na. Pero at least, ni-graduate na kuhan ng mga True. selos na yung mga babae nga kuhan. Basing na sa opisina. Kaya naman sa opisina. Basing na yung PM sekreto. Siya man po ga-abris ako sa messenger. Busa ka mo diha kung namoy balak mag-messenger. Ang ga-reply ana si Lingling. So mo lang akong gibuhat. Nalagit mo attempt. So mo lang akong gibuhat. So depende lang po dayon sa inyo ha. Again, light wala sa ko niingon nga mo nay dapat buhaton sa mga lalaki ha. Wala sa ko niingon nga ako ang standard ha. Wala sa ko ako po ng own decision ha. That's why bito I can feel nga napo ko yung mga grupo nga mga amigo nga moingon og manglakaw ta mga for the boys lang kana baka mo na kana nga mga lakaw mga lalaki lang kita lang wala bay masin ako Bert di gyud pwede di nagi sorry guys di nagi ko pwede ng mga for the boys kanang mga Alahin naman si Bernie ka. Yo, swerte pa gyapon karon ba ginatugtan mo ko ni Mili na. iyo ginutugtan gani miling mga for the boys so mean to sit by masaligan ka Correct. Butaan mo gugo nga tawag. Dili lang. si Sam gimingaw ana nga yan tugtan ana kay wala naman siya tugtan kay wala naman diha choosy man Kone kanang dili siya for the boys kanang do barkada gyapon nga mga lalaki. Pero dili siya nang dili for the boys ang term. Maglag lang ikaw nga. ay may mga naman kay mga sopa friends nimo ginaalaw ka niya kung nakay naba siya yung mga kung kani nga friends okay ko pag kani nga group of friends dili ko okay laba siya nga na So far, wala man sad kay mo. Honest man sad ko kung example, nailakaw ani nila nga ingani. Ganyan na nahintabo dito nga something. Ako man po isa ba? Kung ano na sila, kabalo naman ka sa ako. Di magay kong madagit. Iya pang panglibak ko niya mga friends kay para pero mutusad siya pag ano lang nga mo na at least na-trust gyapon Ang akong gusto nga matrust jud ko niya kaya based on my action gid. lagi Ako gid nang paningkamutan nga based on my action makita ako gid feeling niya, ako dili ba lang di na ko storya. feeling ako di na nawan na yung ana ba or na sometimes nga mulakaw ko nga kami lang or something pagbalik yun ako bisag dili isulti niling pero ma-feel mo yun ako nga murag kala mo istorya bitaw ka stopping na limo grabe dito pag istorya na dili bitaw mo sabay sa istorya wa nasad ni bay Usay man gud po na mo ingani nga sitwasyon no nga gitrust ka pero dili niya trusted ang katong Mga kauban mo. makauban tama pwede ana naingana di ba? Yeah. Dili kauban katong inyo mga new nga mga kauban. yeah. So naingana dili sila kumpiyansa sa mga babae dito kay mga gwapa ra ba to ana so mo nang dili kay padto dito. Ayun na lang. Nay nana gyapon ba nga kwan dili kayo mo di kay happy si Emily nga kwan. Masabay ka ng mga bago. Kanang bago na ko na ilhan ito. Pero May- naman karaan na kana okay na kanya. Naka-remember na ako na tong premiero pa tong amigo namo ni James Judith ba. Noon ba kita Bernie bitok-bitok nga kuan kayo kinata sa radyo ana ba. So nag-friends mi ni James Judith ba. Remember ko siyang asawa sa April sa una. Burag normal ba na sa to ng mga joke ba nga ng mga chicks ana di ba? Alagot siya sa permintin ni James Judith. So, banuban ka na ni Bernie nga kabaran pa ka na si Bernie kuan ra ba gyud kinas mga babae gyud. DJ ra ba na? DJ ra man gabi ra man. Oy, no sa Lain naman. man ang kwan. Madamay naman sa Nga nang tali lain man ang kalakihan. connotation sa DJ.
Ambot. Ang akong nabalaan kay gipangutana man kung sa si Bernie Bayot na siya. Wala man mo char. Wala ginabinuang. Wala ginabinuang. Naginangutana ko, iko dili uwi. Pamilyado ang gino siya. Excuse me. Kanang gini mong humor maganda kaingon sa. Dito ko sa Tita B. Tita B. Ana siguro. Wa mangyud manyakis magigit. Pero kung dili ko ba lesbian ko. Ayaw much. Gano ako og latch. Pero ingani na lang in fairness lugar, sa DJ mong goodbye, may grabe og charm, grabe makakonvince ba? Dako kay chance nga Kung MOR, atong i-categorize. Kung MOR. Depende. Depende kay basin na yung mga sekreto ng mga istorya, no? Ingani, ani. Unya, may kay mo bolatik, may kay mo kuan, kabalo na sa mga jokes nga mo. Brad, you're so funny. O dito dayon, sa ayaw ba ang hug dayon. Kana may Tama ngana, ka. so posible. So, ma- kabalo na biya ka. In short, mamulatik ang mga kan. Dili. DJ. Naay talent sa naay talent ani, ha? Ay, Sense of humor. Next dayon is ang baba. Ipadikit kayo ng baba, di ba? Maggamita kayo ng baba na. So, siguro, wala gin manangid kang nisalig lang gid si Jam kan ibalik yung so nisalig lagi kay si Jam sa mga messages ni Koan. Pero na siguro ko ano, for example lang may kung magbalik sila ni Jenny's lugar, wala lang lugar to, no? Wala na magsige na sila away kay pero grabe naman yung trust kay mo naman si Jenny nga wala ra magud to para pang show lang kasi yun. Correct, Pang correct. ano Alam mo lang na chika man niya. Udi mo to usad siya. Correct, Okay. oo. Kabalo biya ka nga para lang to dahil promotion. Artista ba ako? Correct. Artista ba ako diri ana. Ingala mo po si Jerry Crabal sa una siyang mga asawa. Talawa karon pila ka buk anak ni Jerry Crabal karon mga igala piting dagana. O ingana kay pa nang giingon ni Jenny siya po nga kabalo biya ka nga promotion. So ingana kay pa nang gisulti sa unang kabalo biya ka nga. Pero Artista kay kwanta. I'm sure you will agree nga pag ikapila na gani ka naka-get away sa, di ba, guilty ka. Oh, yeah. Yan ka-get away ka nga, murag, uy, na-convince o na-convince. Murag kag mag-abuso eh. Ikaw mo. Yeah. Yeah, to be honest. Tama ka. Medyo na-guilty ko ito nga time. Bro, nakapanginuktok sa ko. Primero, wala pa kayo na sa pond. Yeah. Okay pa ni. Kabalo ba nga na-remember na ko may first ever yun na nasa phone ko ni Lingling. Na nag-text mo. Nakuya, hilak si Lingling. Si Lingling sa una nga nang pugna lang niyang kuan ba, kasakit ba. Bro, nakatulog ko sa office. Kasi Lingling nag-OGT man siya sa office ni mama. Sa una, tanan ako sa EBS ato. Naman, nakatulog man ko ba eh. Tawa pa may screenshot sa una pero na may sent items. So, na yung mga message na basahan pa. Si Lingling, di man siya gusto mohilak kang mama tubangan. So, naman sa pihin. Lakaw ra pugong ra siya bay. Nami sa daplin sa dalan bay. Nakulap si Lingling kay di man na napagawas ba. Kulaps nadalan ako sa ospital. Isudog ginhawa. Nyo, wala ka kabalo pa. Karabas. Wala ka kabalon sa inong dan. Dili na kabalon Nagstorya ako na mo. kay paglakag na ako, pag nakita naman ako sa cellphone. Okay. Tuwara. Wala na din bumper. Bugnaw, naging singot. Sing bugnaw kayo, bro. Dito sa bay mo te pinaka first na ako yun na. Kay anay tabo maguna mo ni Lingling kasi nga college boyfriend girlfriend ni. Among world before was sa Dumariano ra School gyud. lang, school. So wala gyud problema hatod, sundo, morning, whole day, lunch kami gyud. Dito lang dito nagkalitsi-litsi nga pag katong nakatalbaw na kog EBS. Bro, nakagawa sa pug ko sa ay tama din no ang world di man day Dumariano ra no. Ana mo. So nakagawas ko. So nakuan sa kula tama ba? Pila ba punto ka years, first year, second year na kami ra gid perminti. Dito lang nakuratan ka ba sa kuan. Tapos Tanan ang nakagayan di oro kailan nimbo na dayon. sudden fame dayon. Ginoo sa naman ta sa Dumariano Ginoo ko. Di man ta crush ng bayan nga. Burag andad na ka sa oh my god, gwapo kay ngobere. Di man pod. Dito naman pag Bernie bitok-bitok na. Dito na dayon mga igala. Tas si Lingling was hilumon ra po kayo. Di po kayo expressive that time. Kaya di po magpagawas ba ka ng mga First bitang planang mo siya, di ba? First? siya akong first. But kanak yung tinod biya gini, di sila mo to bay. But first yun na siling na kanang nanguyab gyud ka, nga gisugot gyud ka. High school ka, brr, ito mga MU, tapos o magito'y klaro. Siling yung pinaka first.
Mura to nakuratan tanan. My God. I hate drugs. Sudden fame po. Usa sa epekto na ako. Sudden fame ka na. Kalit ka ba? From no one, kalit lang bang, Bernie, bitok-bitok ba mo ni siya? Actually, na preoccupied ka sa imong bagong Environment. sa imong mind. Yeah. Tungkol sa imong kabisi ato, Oh. na kay aspect sa imong life nga masacrifice na hinay. Oh, yeah. That's why na murag focus ta ano niya. Yeah. The world is big man di ay nga na ba? So, okay man gyapon na in some sense I don't know lang, bro. Kasi sa high school, basta ko yung mga crush po, di makakrush ako. Di ba, remember mo na, libag inang ko nga, putot, pangit. So, akong mga high school pa lang, bro. bully. Bully ka ng, bro, nasa yung may nga, that wag yung makagusto sa ako, ba? Ka na bang, No? bro, or na, itong high school na yun, may nakakrush daw, pero wala, gihapon kay, nawala ang pagkakrush. Ka na, may hanabi daw, ano bang, ano program niyo, ano mag ko? Sa inyong high school prophecy, unsa day ka? Sa inyong high school prophecy, di ba naman sa yearbook? Wala ko kita, wala Wala nga na sa mga dito. Tingala lang ko nga, tapos pagkalit ng pagka-Bernie, bitok-bitok na, tingala mo ko kay pag mugawas ko sa mga sad-sad na, Bernie, bitok, maningkit ng mga tao. Nandito na rin ko na kulang, ano nga niya? Nag-shoot na rin ko sa TV, di ba, mag-TV. Pag mato ko sa mga eskwelahan, maningkit ng mga tao, mga estudyante. Bernie, my God, dili pa nga niya kung formato nga time. Tambok, hindi ko ito tambok, burg caveman. Karang Tas nga buhok, na 30 na kuan, Smawi. kanang level nga kuan, 30. exposure. 30 na ka. 34 imo, pila yung edad to? Mga early 20s, mga 24, 25. Nakuratan, gi ko ba? As in. Pero wala pa kay ko nakuratan kay di man kay ko sikat di kaya. Ana lang behind the scene. Mata-mata ko na naman lagi. Pag di ba katong mga kapamilya, karaban, mga ingana. Tingala ko, bisag Bernie, bitok-bitok kay mo, kuan man, mo, naman mga tao ba? Kulatan ko dito na. So, dili maayo mga igala, undangon na nato na. Ayaw mo pag DJ. Ayaw mo pag-DJ. Ayaw pa pag DJ. Correct. Di man, ang naitabo lang China. gid ana is naa kay talent imong gigamit and then na lang gyud kay Nabusaran. abusado lang gyud ka. Yeah. Na maging ana. Wala siya Too nakuan. much of something is Nga mo, bad. pwede, nga, wala siya nakapangandam ngay nga to ang mo resulta. But Ay, anyone, nga to ang wala kuan. yung main laki pag-abot ana ay nga kanang miyon ka nga dependir gyud na sa iyang values pud nga naagid siya gipugnan gid nga. What if si Jennings po na, kuan nga, nakuratan po sa fame ba? Baka na sikat si Jenny. Dalalimang kasi Maris Racal mo yung nagbirig-birig sa iya. Ha? Correct. Oh my God, nadaing ani. Correct. Pwes. Dako ko na nga chance mo. Correct. Di ba, Nga giubo- pila ang followers ni What Maris if kung Racal, giubo oh. na sa imuha, ta mga duha na lang ka-inches dool, di ba? Awas. Balibaran pa lang Correct. mo. Nya dato piyog kay na si Maris kay kuan nabiyan na sila automotive kuan pa kanang rakal. Lay. Dili na ilaha. Pero sikat na bedaan si Maris Racal sa iya. Tagwapa sa sexy. My God. I hate drugs. Mora to. Dagan salamat. And in fairness, siguro tanaw din yung mga dagang kay mga batanon din, mga estudyante, no? Sa 8 Espresso Cafe. Yes. Kay in fairness, barato sila. Barato sila. Barato, tag 200, 180. Very affordable. Very affordable. Na sila sa 8th Street, 8th 21st. Street. 21st Street. Napa sila yung Facebook? 8 to the first. 8th 8th 21st. Okay. So na sila ikuhan. Na, Facebook. 8th Espresso. 8th na with an H. Yes. 8th Espresso Cafe. Kung masakay mo motorela, kay medyo libo mo ning na kuan. Mayroon lang mog Nazareth with TH. Yes. Ta kung pangutanon galing mo sa driver nga, unsa na stress? Mayroon din mo og 8th. Dagana TH. Pagawas gid ang dila. 8th. 8th Espresso Cafe. Yes. 8th 8th Espresso. Lisura. Kaya salamat. Lami Thank kayo you. lami ilang platter, lami po to ilang nachos. Ganun gusto lang kwan. Tala makabalik ta barato Green- po to ilang Evergreen. mga may papasta and all. Na. Alright. Og nalinga po ko sa ilang kuan na yung mga Lego nga na Lego nga typewriter kung gusto ka maka-experience na diya. Sila mga collections. Hopefully na ako yung nga negosyo po. Mga ang lalo sa wall mga mga bibahat babes. Huy. Mga karaan mga kuan, mga bardot ang term na may ano diya. Dili. Butang nimong mga imong friends na si Lito Inglesero Mga friends. from Ana. 2000 to
Kaya salamat sa inyong pag-uban-uban kung namin na-miss na episode na nara sa Spotify, Bitok-Bitok Podcast. Sa mga bago na mga listeners, salamat sa inyong pagsunod. Please comment or PM me kung follower mo sa podcast o namoy gusto i-offer ng mga topics and whatsoever. Salamat sa inyo. Get well soon, attorney. Attorney Dro. Attorney. Oh, no. Ambot lang, naulanan ba? Masyadong mahinang nila lang. Salamat. Again, dagang salamat sa among location karon 8 Espresso Cafe. Thank you very much. Kauban si Sampay na, Master Poppy, Juanito. Ingat mo tanan, I love you all. Bye! Bye.